Nyari ko sir, kaya wala ko ma-upload. Wala na content eh. Dahil. Wala ko ma-upload na. Wala na reserve ba nito? Mga travel vlogs ano mo dahil. Wala sir boy. Okay. Tulog ka order? Tulog order. Follow mo naman yung Courtesy of... Di ako na bala. ha? Kuya ko. That's Agdas. Ari may sa Paris adventure no. Wag yun eh. Wala. Wala na yun. Wala. Wala, vlog lang na ito. Wala kayo invite eh. Kaya wala mo kayo content. Ba't ito daghan mga on-drivers no? Kidaghan si Day Kuan Day. Mga pipilian ba? Nanan ni sa una na po kayo. Nanan di. Boss? Jukihan mo isa. Napa? Nagapon di ay? Hey, what's up? Namin squadron Paris Adventure. So, kung kisa itong nagintag Paris. Kisa itong nagintag Paris. Katong mga way Paris. Nara rin ang Paris Adventure. So, nara rin pwede mo rin mangita o guwan. Pungpong ko. Kung saan yung Paris, Bay Paris, mga ana. No? Mga ana no? Mga Bay Paris di. Wala na batse no. Mura batse no. Mura, masadi batse. Mura ra pero. Mura ra pero di batse. Ari hatag sa giya ako nang hatag. Wala na ko'y content. Matik dahil pila ka minutes. Ikaw kalit-kalit mo ka. Kuan, kalit-kalit ka patawag asa mo gini siya padung. Abi na ko. Ari ka kuan. Paris. Nada. Mukbang Mukbang po sa ta. Mukbang ini deh. Banget. Dili din yung sponsored sa kuha na. Baka naman. Ano ba? Lah, baka naman, beef. Ang lami. Alam mo? Sa kuan. May baka? Mas okay po yan pag may chili fish yung bone marrow. Ikaw ang owner, sir. Kapatid ko yung owner. So mo niya lambun maro. Sa social gini bone marrow yung be Paris na. Kan Paris. Chuy kasi kuhan si Flores si upload master. Congrats sa mong 1K master. Okay, congrats J-Flow and more power. More powerful vlogs to come and Ayan lang to i-raffle tong imong kuhan ihatag lang to ako. Wala atong mo. Shout out there Junior, shout out mo ria. Ako ra may way upload sa kuan. May ikog bitaw ko. So kanada silang tulo si Rex Pau, si J Flores, si Junil, mga dupes kwa rin na sila no. Nga i-search na sila sa YouTube niya, ipang-subscribe na sila kay mga gwapo kan sila mga B-roll na di ka matuo. Mga gwapo ka na sila B-roll. Labi na ka na si Rex Pau na sus. Mendez. Okay na. Bidlay lang madugay no. Bidlay madugay. Kinanglan dugay paspason gyud mo kaon. Kasi nakakaunay pag ano eh. Pag matagal na. Kaya bilisan nyo. Nga mao gid nang dili gid ta magtagalog no kay lisod jud kita magtagalog mga Bisaya either kuan ta kahit kay tagdila nga di pa magkalimaon na tong grammar sa Tagalog mo na nga magbisaya lang ta. So pasensya sa katong mga kuano at tan-aw lang mo i-click lang ang CC diha kanang caption na to no kay na siya English nga caption diha. Unya mo to ang among istoryahan diri kay mga binuang na dili na pwede magpagawa sa vlog kay mga grabe na mga below the belt, yung mga chismis diri, mga chismis dito. Mo na nga ato lang ning i-fast forward nga tong kuwatan. Wala nga kung nindot nga voice over there. No charat. Guwapo kay tingog sa. Sir, kita katila naman may bumano. Sir, katila naman may bon maro sir, kato naman tayo mo sila nga. Say nga master. Alfred. Salamat sa pag-subscribe. Ikaw na yung unang subscriber na mo. Ikaw kami subscriber. So, kanito rin daghang yung natagiya. Si Felicity and Pumupungko by Alfred. Number 1 subscriber na mo. Kinaunang subscriber na mo. Kay zero ba itong subscribers ron. So, may na lang na si Alfred. Okay? Satchis Kitchen. Satchis Kitchen. Ano nga ni master?
Di man? Yes, yes. Oh, pero Please come and visit Master Sanchi, ha? Please come and visit, ha? Quick spar ba? Ito quick spar. Kato mga palahubog, kabaw na mga asa ng quick spar. Ato bangan sa quick spar, oh. Mas lay octopus. Gapon buhi pa ni, karon lang gipatay.